Father, happy fiesta and medyo emotional ang imong mensahe niya. Maayong buntag ug happy fiesta, Sir Manuel og sa tanan nga mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Ilang binagayod sa katawhan, mga parokyano nining maong parokya dinhi sa Macalibre Alto sa Holy Rosary Parish sa Macalibre. Akong mensahe diin ang Dios nga mao gayud naghatag nining maong panahon, diin ang katawhan nining maong parokya inubanan sa atong Archbishop Martin Humuad nga ming abli niining maong parokya aron mamahimo gayod nga parokya, unang parokya nga giablihan ni Archbishop aron kini sination sa katawhan ang gugma sa Dios, ilabi na gayud sa ato ang pagpangama sa atong mahal nga patrona ang Birhen sa Rosario. Ikaunom kini nga pagsaulog ikaunom nga tuig nga pagsaulog sa piyesta diin ang katawhan sa kanunay nagaampo sa Ginoo, labi na gyud ang kahiusahan, ang kalinaw, ang panagdaitay, ang panaghigugmaay nga makabot diha sa matag usa diin kining maong parokya, although Upland Barangay apan padayon gihapon nga nanginhanglan ilabi na gyud sa pagpalambo sa pagtuo. Usa mapasalamaton kayo ko isip unang kura paroko nining maong parokya diha sa Ginoo sa iyahang paghatag og opportunity pinaagi ni Archbishop aron mamahimo akong unang kura paroko nining maong parokya ug inubanan usab sa panabang sa mahal nga Birhen sa Rosario. Din mausab ako ang gihimong kalig-on sa pagpadayon o pagmugna o pagbuhat pagyod sa angay nga pagabuhaton nining maong lokal nga simbahan nining maong parokya dinis sa sakop sa Archdiocese sa Osamis. Sa tanan akong panghinaot nga pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa iyahang pangama labi na sa iyang padayon nga paghigugma isip iyang mga anak nga ang katawhan magpadayon sa panaghiusa taliwala sa politika nga atong nasinati apan ang Dios sa kanunay maghiusa kanato, maghatod kanato nining maong kahiusahan aron ang tanan maghatag og kalipay paghamag inambitay sa matag usa labi na diha nining maong grasya panalangin sa Ginoo. Sa tanan daghan kayong salamat. Although katapusan kini nga pagsaulog nako nga piyesta nining maong parokya kay sanglit ikaunuman kini katuig nga pagsaulog sunod tuig maghimo naman og reshuffling. Akong panghinaot nga sa kanunay ang Dios magauban ilabi na gayod sa pangama sa tumahal nga Birhen ug labaw sa tanan ang ato pagyon nga pagpangama ang atong pagdumala sa atong Arsobispo Martin Humuad aron kining maong simbahan mas mumpulambo pagayod ug mulipang pinaagi sa gugma sa Dios nga naan masinati sa katawhan. Ug ako usab nga pasalamat dako kay nga pagpasalamat sa late mayor dinhi sa una sa Lupisayna si Mayor Michael Gutierrez sa iyang pamilya, ni Vice Governor Mamuing Gutierrez ug sa iyang anak nga si Mayora Pinky Gutierrez. Sa uban sa iyahang pamilya nga sa kanunay wala gayoy undang nga suporta nining maong parokya ilabi na sa ilahang pagpadayag silang pagtuo o pagpaambit silang mga grasyang panalangin. Sa tanan daghan kayong salamat o malipayong pagsaulog natong tanan sa kapistahan sa Birhen sa Rosario. Mabuhay ang Macalibre! Viva Birhen sa Rosario! Father, diltiaw no pagsugod gyud nimo ani okay gikan pa pinaka-pobre siya nga parokya sa babaw. Yun sa man ato. Sa akong pagsugod dinhi, pertig yung lisura, pero anaaman ang panabang sa Ginoo, of course, pinaagi sa mga katawhan. Ug labaw sa tanan ang instrumento pinaagi ni Archbishop Martin Humuad nga mo'y nagpadala nako dinhi, then wala gipud siya undang sa pagtabang financial dinhi niining maong parokya, pinaagi sa suporta sa mga kaparian usab, financial, spiritual ug moral aron mapalambo kining maong parokya ug mahatagan usab og labi na gyud ang pag-umol sa katawhan sa mga sakramento nga gisangyaw sa Ginoo aron ang katawhan
makahatag makabaton usab ni kalig-on sa pagtuo nila sanglit kining mga barangay upland man layo man gyud sa lungsod. Ang pagsugod niini ang mga katawhan nag-inambitay uban usab sa mga generous nga mga katawhan nga naa sa ubang mga lugar, labi na gyud ang generosity ni late Mayor Michael Gutierrez nga siya gyud mo unang naghatag og pinansyal aron mapamugna kining maong simbahan o ilabi na gyud sa iyang generosity sa kada piyesta mohatag gid kining mong pamilya isugdan ni Mayor Michael og tagura ka baka hangtod karon nga pagsaulog nato. So diya, wa imposible sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo ug panalangin kanunay niyang gipadagaya. Walay imposible sa Ginoo kay miingon man siya pangayo kay ikaw hatagan, panuktok kay ikaw pagablihan. Uban sa hugot nga pagsalig pagtuo sa Dios nga mo'y tinubdan sa tanang magrasya panalangin, siya gayod ang nagmugna niini, siya gayod ang naghimo niini aron magmalampuson, magmalambuon ug magmalipayon kining maong parokya diha sa kayusahan. Dako na ang simbahan, no, na doon na may mga organizations di tamang ipabot. Actually, ang dunay grupo sa mga madre nga naa nakabase sa Dumaguete. Kini nga mao nga mga madre gipanguluhan kini niya ni Sister Yabu. Diin ang ilang congregation nakalimot ko. Ang ilang congregation nga nasa Dumaguete nalimtan nako ang unsay ang ilang congregation nga ngalan. Pero sila natabang. Sila mo ay nagtabang niini sa pagsugod minghatag sila og kas nga worth of 750,000 mo ang pagsugod. So mo na nalakdan siya. Mo ning napalapdan din uban usab sa mga tawo sa among gihimo nga fan campaign nga 50 pesos per month per couple. Mo ni ang amuhang sulod sa sunom ka tuig mao ni nga amo jud nga napa dako og napalapad kining maong simbahan. Of course, ang dako gyud kay nga tabang ang katawhan gyud nining maong parokya. Father, happy fiesta. Happy Fiesta og mabuhay og Viva Birhen sa Rosario.